Gamay na laywa na ako nabasahan. Mo kanitanan ang akong ginawali kaninyo karon. The final word is, ako na ning giwali tong una pa. Pero i-fix na lang ni. Kanang fix is like a nails that driven ba. Murag lansa nga gilubong ba. Mo nagingon sa Ginoo. Bisan sa Isra. Musay gingon sa Isra. Nga matod pa niya dito a little revival. And the nails which is in the place nga kanang lansang ba nga naa na sa lugar kanang nails nga din ipalubong gyud ng pulong ha. Munang gingon ni Solomon sa Ecclesiastes chapter 12 verse 10 nga ang usa ka preacher nangita gyud na siya og acceptable word of kanang what is upright and that word of truth that driven word like kanang goods ba kanang mga goods kanang mga goods sa imong balay nga makatabang sa imong balay mga stock nimo mo na ang gusto sa Ginoo nga matod pa ni Solomon mo na ang preacher nga ang iyang mga pulong kanang makatabang sa mga tao mo bitaw nang mo na ang pulong sa Ginoo ang pangalan sa Ginoo is like a tower mo nang gingon the name of the Lord a strong tower. The righteous run into it. Mo nang managan ta sa pulong sa Ginoo nga kung doon na may mga problema, nung dumidayon ninyong pulong. Ako gani sa tinuod lang usahay diya sa tibok sumana, wa ko'y laing buhaton. Kay wa naman ko'y laing paminawan pang mga pulong nga di kanang labaw pa nga dunay na katunan ba. Muna mangita ko sa mga preacher ba mga tao nga sa YouTube nagwali wa gyud ko tawag ko kanang nakapatagbaw sa kong kagalingon mo na inungdan mudagan ako sa kong kagalingong gitawag og video ako na lang maminaw antod nga din ako makaingon ko ang pulong lang sa Ginoo mo akong gipaminaw dili ang nagwali makaingon man ko kitsa may pastora ni maayo man ni muwali makaingon ko ba glory to God lang kay ang pulong sa Ginoo mo ni atong pinaka-importante nato. Kaya kung dili ta kabalo ang pulong sa Ginoo, bisa pagmingon ka na kay pagtuo, mo bitaw na kung gingon kaninyo nga tulo ka klaseng pagtuo dire. Kanang walay pagtuo. Kanang pagtuo nga gitawag og gamay o kanang pagtuo nga patay. Mo na ibot pasabot sa Ginoo. Ang Israel gitawag ni Jesus Christ mga faithless. Mga little of faith. Bisan si Peter gani, gingon siya, oh little faith. Gamay pagtuo hangtod kanus ama nimo na patubuon mo bitaw na kanatong pagtuo gisama sa liso sa mustasa kay kung mudako na bisan pa kuno daw ang bukid pa balhino nimo sa kadagatan mahimo na mo nang gusto sa Ginoo ingon pa ni Pablo nga kinahanglan mo grow ka sa pagtuo unsa pag-grow na tong pagtuo kung wala tay mga pulong sa Ginoo nga ang pulong sa Ginoo mao man na nag-supply sa pagtuo faith cometh by hearing unya kung walay wala tayong pagtuo. Kung natin pagtuo, mo bitaw ng gihimo sa mga Hudiyo, giparsya lang nila. Yung sa mga partiality, mo bitaw yung gingon ni Santiago sa James chapter 2 verse 10. Nakatuman ka sa tanan, unya nakalapas lang kag usa, ang say tawag sa Ginoo nimo, mali na pason. Mo bitaw na nga dapat wa tay laktawan, wa gyud pulong nga matagak og dili mahitabo, og dili tumano na to. Mabitaw ni mo akong gingon kaninyo ang atong hisgutan karon. Kani atong pagtuo. Mutuo ba mo kining pulong? Mao ni akong last nga akong dugay na ko nagisgot ini. Mao ning gisiris na ko ni kanang but every man must put be in his own order. Mao ni giingon ni Apostol Pablo kay kana si Jesus Christ ni ani siya di ay aron i-establish, i-order ang tao nga diin ang judgment o ang justice moting babaw gayud sa mga Kristohanon kay puro na lang injustice ang gibuhat sa mga Kristohanon kanang unrighteousness ba mga wickedness mo man ang giani ni Jesus Christ kay sa Old Testament gingon siya wala gyud tao nga nagsulti og justice o judgment which is ang pulong sa Ginoo is judgment. Kasi giingon ni David sa Psalm chapter 19, the judgment of the Lord
is right. Enjoying the heart, rejoicing the heart. That testimony, the commandment, pangitaan na ni sa Psalms chapter 19 verse 9 man siguro na. So, muna, the law of the Lord is perfect, converting the soul. And the testimony of the Lord is pure. Ano dia? The commandment of the Lord, the statute, ang last yang giingon, the judgment of the Lord. Kay nga naman, dili lang ni kay law, dili lang kay testimony, dili lang kay commandment, kundi dili judgment. Kabaw mo siya ng judgment. Decision. Ang meaning sa judgment sa dictionary is, mao ka na ang desisyon sa Ginoo so sa katao. Nagani desisyon sa Ginoo so sa katao Ginoo. Kung di ka mangalagad, ang Ginoo dili mapulutabang nimo. Kung i-deny nimo si Jesus Christ, labaw pang i-deny ka ni Jesus Christ iyang amahan. Abi nung sa tinuod, si Jesus Christ tuwa na sa langit. Kung sa ilang gabuhat ito, nagahangyo sa atong amahan nga kita tabangan. Katong mga tao nga nagpalo kay Jesus Christ, dili nagsimba. Ang usamang kabutang nga din gipangtundo sa mga pastor, simbahon din si Jesus Christ, which is si Jesus Christ. Murag gingon ni Jesus Christ na ipulong gingon, ayaw ko ninyo gibuhi kay sama ra ko ninyo. Kay natao naman gud siya, napakatao man gud siya, aron matistingan niya ang tanang gibuhat sa tao nga siya mahimong sampol. Nga hangtod siya kamatayon, magfitful siya. Unya tanan niyang buhaton, dili iyang kabubuton, kundi sa amahan. Muna wa siya luna, mao na ang mga tao nga di, mga lagat, kung mupalok ang Jesus Christ, mali sundon si Jesus Christ. Mo bitanang if any man come after me, ingon ni Jesus Christ, let him deny himself and take up his cross and follow me. Mo bitanang nga din, si Pablo nagsulti kana si Jesus Christ, ni ani na siya diri, aron himuon ta niya mga anak sa Dios. Mahimot ang ma-redeem, mahimot na niyang ma-adapt sa ulang adlaw. Munang dunay pulong ni St. Paul dito sa 1 Corinthians chapter 15, but every man must be put in his own order. Mo bitaw na ako karon ingon mo tapuson siguro ning kining tao nga ibutang ni Jesus Christ ang order. Si Jesus Christ ang gitik charge sa Ginoo. Gipadala sa Ginoo aron mahimo kang order. Nga diin matod pa niya, the first fruit is Christ, Jesus. And we are of Christ at His coming. O kita nga naa na Kristo, uban ta sa iyang pagbalik. Muna nga ipot niya an order. Anong sama niya ipot anto order ang tao? Sa diya nga diin, ang iyang inimi, iyan ang tumban. Ibutang niya sa iyang tiil. Nga siya na ang maghari, siya na magbuot sa tanan nga diin. Ang kamatayon, dili na muhari nato. Kaya nga naman, pero minimum ta mahadlok ining kamatayon sa atuang lawas. Hadlok ta magpabakuna, hadlok na ta buhat ko bisag asa kay nga naman atong lawas, which is nga din ang Ginoo gayon ang nag-promise. Mo bitaw nang naikubinam. Kay mao kana ang saad sa Ginoo nato. Nya kanang kumidas dili na nato madawat kung dili ta manaad pod niya. Mo bitaw nang ningon po ninyo nga dili lang kay commandment kun dili requirements. Ang requirements nato nga mga lagad ta mahigugma ta sa Ginoo, magbuhat ta sa tanan bulaton niya ug labaw sa tanan manaad daw ta. Nga diin aron ang ato ang pag-ingon sa Ginoo nga mupalot ta niya matinuod. Mo bitaw nang ningon siya kani ato ang pagpangalagid is curse and si tawag ini kanang tunglo o kanang panaad. Kung di ka manaad, tunglo ka. Kini atong giapilan mo nang gingon sa Zikaraya, kini atong giapilan sa pagpangalagad nga bilang kita Gentile pang kita. Kini atong giapilan sa tinuod lang, tunglo ni o panaad. Kung dili ka manaad, tunglo ang labas. Duara na yang gibutang dito. Mo bitaw na nga din kini ang ato ang gipaabot karon nga kinahanglan magbutang ta sa order. Manang gingon unsaon man, gusto ba mo mabutang mo sa order? Mutuo ka mo? Mutuo ba mo nga si Jesus Christ ni ani diri aron mabutang ta sa order? Nga kanang order nga ang tao mahimong celestial body, incorruptible body, immortal body or spiritual body. Muna gingon sa 1 Corinthians
Mabutang ta sa order kay ang order gyud sa Ginoo nga mahimot ang spiritual. Mabita na si Jesus Christ, ang iyang tanang gisulti, spiritual na, bisan ang kingdom, bisan ang church, bisan ang templo. Ang temple is spiritual na, espirituhano na, tanang butang espirituhano na. Labi na ang prayer. Mabita na nga din, gikinanglan na to ang pagtuo. Ini mga butangan ni. Mo na nga din ako mingon ninyo, mutuo ba mo nga din kita i-order sa Ginoo una mag-rapture kay unsa pag rapture sa Ginoo patakala na siya rapture. Mo bitaw na magtuon ta ron usa ta nga din i-rapture ta sa Ginoo ikot up ta is natunta dalon kanila sa dito sa Mount Olive kay mo man ang giingon sa Revelation. Nya kitsa may dalon kita ang dalon. Bisag moingon ta ang Ginoo nahigugma pero iyang giingon dito ang iyang gigugma katong nahigugma niya. Ang Ginoo mamaluluyon depende sa iyang kaluyan. Mamregingon dito ni Apostol Pablo. Gawas kung ang Ginoo dili maluoy nato, mao bitaw tong tibok kalibutan gilunupan kay wa siya naluoy, may bisan piti siyang mata, wa gyud niya gitagaan og kanang naluoy siya bilang anak, nag-spare gyud siya. Wala. Nagbasol pa gani ang Ginoo, matud pa niya nagbasol ko gibuhat ang tao. Ano naman nahimo na hinungdautan. Nya man na dili nato na gusto nga mausab na sa ato. Kung do na may lunok nagiingon sa Ginoo ngadto kang Noah, gipaandag ka. Do na po'y giingon ni Jesus Christ, there will be a great tribulation. Labaw pa sa lunok. Ay, itong lunok kay malumos pa ta. Pero kining great tribulation, sakiton man kita, gitawag bitaw na sa Ginoo great. Nganong great man nga great? Since the world began, wala pa na mahitabo, that is great. Kaya nga naman, ipabati gina sa Ginoo sa imuha, kaya that is a indignation of God. Kaligot-got na sa Ginoo. Mawita na nga din ako, magangyo kaninyo kaning pagtuo. Pagtuo nga, si Apostol Pablo, mauna atong ministro, nagsanctify nato, aron dawaton sa Ginoo ang ato ang mga paghalad. Kaya ang mga pagsimba, paghalad sa Gentiles, dili gina sa Ginoo. Ingon pa ni Pablo, ngadto gina sa demons mo na nga gitudluan kanyag maayo ulo bisan natin makapulong kang Jesus Christ. Katong pulong ni Jesus Christ dili to nato matuman kung dili ta tudloan ni Apostol Pablo kung saon to pagtuman. Kaya si Apostol Pablo ray nagtudlo sa mga Gentiles. Siya atong ministro. Mo na giingon niya. Mo bitaw na kaning gitawag, but every man must be put into his own order. Matag tao daw mo ni atong gipangita sa Ginoo karon mga nangalagat ta diri kay wa tay mahimo ini mga kagubot karon kalisdanan karon wala na tay gitawag og ay daghang pangutana nga mawala pa ba ni ang COVID-19 dili na ni mawala gawas na kanang COVID-24 kay wa pa man na di pa ta magunahuna na ang COVID-19 nilabay na di na mawala. Basi dig moabot na COVID-22, 23, 22. Mo bitaw na nga ato paglaom ang Ginora. Mo bitaw na nga din kung gusto ta nini mabutang ta sa full order mo nang tun-an nato saon. Gusto ba mo ana? Mo bitaw na ako nagtudlog gyud ko ninyo nga din sig di mo mangutana ako ni itudlo ninyo aron dili ko paninglon sa Ginoo. Nga mao ta kung gingon sa inyo nga ang grasya sa Ginoo is a little space of grace. Nga katong Israel nga giwali atong una panahon apekto karon today mo nang giyon si Jesus Christ yesterday today bisan pa sa ulayang adlaw forever katong pulong nga din giingon niya a little space of grace mao na ni ron do na natay grasya sa Ginoo nga gamay na lang bisan pag moingon ka amazing pero wa ka kay baw nga a little space of grace ang gihatag si Ginoo. Walang ningon sa Apostol Pablo sa Roma chapter 6, shall we continue in sin that the grace may abound? God forbid. Palayo na, dili na gusto sa Ginoo nga magsige lang taggingon amazing grace. Unya magsige tag pakasala. Mo bitaw na ang atong sala gisultihan ta mo kanang abot sa pagsimba, kanang pag-honor o pag-glorify o ang pagdaig. Wa man gud nila gi-honor ang adlaw sa Ginoo. Sige na sila gisgot Sabbath day. O bitaw tong gahapon na ako gika istorya pud ba Sabadista.
nagisgot mi, pero siya against sa mga Domingonista. Pero ako di ko mo against sa ilahang Sabado. Kaya ang meaning ako nahibawan magod, Sabat is a rest day for a man, di ba? Kita Gentiles, although Domingo, ilaha gingon Sabado, kay nga naman, kalendar may ilang gibasihan, adlaw may ilang gibasihan. Kung basihan nila ang Bible, tanawon nila ang Bible, ang gingon sa Ginoo, rest day sa Ginoo. Nga doon nag-kay time nga ihatag sa Ginoo. Kunya ang kalibutan nagisgot magdomingo, ang mga Kristiyanon kay di man ta Hudiyo, alangan mo sa nila. Lahi man sila, lahi gani ang Islam. Mo na kitang tanan niya sa Ginoo basta dunay rest day. Mo na ang meaning gyud nga giingon ni Jesus Christ. Kanang spiritually nga rest day nga diin. Aduna gyud kay rest day. Bisa pag Sabado ka unya kana dili day na alang sa Ginoo para nimo. Alang lang din na sa inyo ang grupo. Kanang rest day, kanang Sabat day, dili na alang sa atong grupo, kung dili alang yun na sa Ginoo. Nga din, mo na ang time nga atong i-honor ang Ginoo. Atong pasalamatan ang Ginoo, daygo na to iyang ngalan, ang iyang pulong, daygo na to, kay siya mo'y nagtudlo sa tanan mga maayong buhat. Nga din atong pagabuhaton kung asa ta, kung mabot na ang great tribulation, sa atong buhaton. Mawita nang nidagan ta sa pulong sa Ginoo, nga mauna, gingon, didibig nga, the word of the Lord is a strong tower. The name of the Lord. The name of the Lord is the word of the Lord. Maura na siya. Nga ang ngalan ni Jesus Christ is, in the beginning was the word. And the word become flesh. Kita man na nahimong flesh. Ang pulong. Kanang flesh nga mao si Jesus Christ. So therefore, kung imong i-search sa Bible, kanang name sa Ginoo mo nang pulong. Kanang gibuhat nga gisugo sa amahan kang Jesus Christ nga iyang gituman ang tanan nga diin ningo man gani siya ang iyang kalanon mao kana ang iyang pagtuman kung mukaon siya sa pulong sa Ginoo kay man siya not live by bread alone mao kana ang pagtuman sa pulong sa Ginoo yung saan na to pagtuman kung walay magtudlo nato. Wa bitaw nang mingo kininyo unsaon nato nga diin kita mabutang sa order aron di na ko paninglon sultihan ta namo daan. Atong miaging Domingo, nagisgot gisummarize lang nako ang Romans chapter 6, verse 1. Shall we continue in sin that the grace may abound? Ingon sa verse 2, God forbid, for we are died to sin. Palayo na kay namatay na guta sa sala. Namatay ta sa sala. Sa unsang pagi namatay ta sa sala. Nagpabautismo ta, unang namatay si Jesus Christ. Napakamatay siya sa atong sala. Gikondem siya as a sinner. Bisag wa siya sala, gikundim. Tungod ba nato? Kaya ang bayad sa sala, kamatayon mo nang nilukat siya sa ato adili. So therefore, aron dili ta mamatay. Na unsaon ta man ang Old Testament, gitagaan na siya og pamaagi, blessing and curse. Blessing is life, curse is death. But choose life. Giingon sa pulong sa Ginoo sa Deuteronomy, pilihan ninyong kinabuhi. Pag-abot dito kang Jeremiah, niingon siya, gi-choose nila ang death rather than life. Gusto gid sila magpakamatay. O bitaw na nga din, nganong mga matay man tao, kaya ang ilang gipangita ang pagkaon man. Unya ang Ginoo nagingon, man shall not live by bread alone, not live by bread alone. Kaya nga naman, mamatay ka pod. Kung wa kay kaon, o kilag mga dato dagay kaon. Pero, kung way pulong, bisag kung sa kakadato, mo na gingon sa Ginoo. That is the decision, that is the judgment. Mo bitaw na nga irikon daw ni ato ang buhat, no? Matod pa niya dinhi. Irikon nato ang ato ang buluhaton, ang atong kaugalingon. So therefore ningon siya diha nga din atong irikon ni ang ato ang trabaho unsa man ang rikon. Kato kung gingon sa inyo atong miaging Domingo to work out, calculate manang giirikon how much you have spent. Di unsa niyo pag-spend ang inyong pagka-Kristohanon. Irikon na ba kanang tan-awa ba? Usba ba usba? Mo bitaw na nga din unsa na to pag-usab aron kita mabutang sa order unsa iyang giingon dito sa verse 12 sa Romans chapter 6 verse 12. Let not sin therefore reign in your heart, in your mortal body, that you should be obey in the lust thereof. Mo na iyang giingon. Muna iyang gingon, for sin shall not have dominion over you, for ye are not under the law, but under the grace. Muna nga ayaw tuguti nga din ang sala,
Matod pa niya nga murain nato, mo dominar nato kanang mga simba nga diin under the law. Kapag mo sa nang under the law, kanang nagtuman lang kay ningon mga pastor kay nasulat man nga simbahon jud ang Ginoo, simba lang ka. Gawa ka ni believe na si Jesus Christ naghatag og grasya. Nga diin kanang grasya kinahanglan na pagtuo nga ang pulong sa Ginoo dili lang kay nahisol at tuhuan jud. Kay kung imo lang tumano na kay under law ka, mo nang hinungdan ka, di po kaganahan mo ang hindi usahay. As long lang, tanawan ko bang tao, mingo na lang, basta makadto ko sa kadlaw, isa ka Domingo sa kabulan, sa katuig mo adto ko. Kay mao man gyud sugo sa Ginoo, magpaila lang ba nga nakailag yung Ginoo. Mo na yasa og gibutang nga diin. We are not under law, under ta sa grace, kanang grace nga ang Ginoo naghatag ka natong pagtuo ba. Sabi mo kita, kinatong pagtuo dili man niya tuwa. Kinsa may author sa atong faith? Si Jesus Christ, di ba? Wala na gingon ito, blessed is the man that God impute faith. Bulan tong tao nga ang Ginoo nagbutang sa iyang pagtuo. Gibutang sa iyang pagtuo. Mo bitaw nang ano man, di ta magsalig nga kita ni tuo kang Jesus Christ na pagkamatay. Unless kung ang amahan nato, bitaw na si Jesus Christ niingon, kamo nangalagad tungod kay ang amahan. Nagpili ninyo nga kamo mangalagad musulod nako o kamo bantayan sa amahan. O na gingon niya Jesus Christ. Kay ang amahan nato nangita gyud sa magsisimba sa espiritu kamatuoran. Mo bitaw na kita gitudloan lang ta ni Jesus Christ. Mo na kanang faith, mo bitaw na ang faith is fruit of the spirit na kay iya na sa Ginoo. Sukat pa sa sinugdan, wa man gyud pagbati sa Ginoo. Kay ngano man ato pagbati naaman sa kalibutan. Wa man ta kabaw sa bulaton sa Ginoo kay gitago man na ang gibutan sa Ginoo sa usa ka tawo ingon pa ni Solomon. Gadin ang kalibutan gisit sa iyang kasing-kasing that no man can find out the work of God. Mo bitaw na nga kita ni duol sa Ginoo, magpatudlo ta. Pangayo ta. Pangayo ang magani ng righteousness. Tanawa si David, ang prayer ni David, open to me the gate of righteousness. Open to me the gate of kanang gitawag of your commandments. Kay dili na niya mahimo ang tanan, di niya masabtan ang tanang gisulti pulong sa Ginoo. Una hinungdan na gingon niya sa Psalm 77 man siguro verse 13. Sa diya nga siya nagtuon daw sa pulong sa Ginoo, di gyud niya masabtan. Pero sa diya nga ikaw siya nisulod sa simbahan o sa balay o sa sanctuary sa Ginoo, nasabtanan niya kay ngano man sa tinuod lang ang Ginoo. Watay kanimo pagsabot diri lang sa balay sa Ginoo. Kay mao man ni giingon sa Ginoo kang Moses, buhati ko balay, ingnas la buhatan ko nila balay aron makig-uban ko nila, dili kang Moses kay already na si Moses kauban na sa Ginoo. Mo sa na ako dili niya ko ang balay, inyuhang balay nga gibuhat para sa Ginoo aron naamoy kadaygan, aron mo naamoy kasampitan sa Ginoo kay ang Ginoo ray makatabang nato. Mo bitaw na nga importante nga din kita adunay knowledge. Mo nang ingon siya, my people are destroyed because lack of knowledge. Labaw pa ta. Mo bitaw na ang light shine into darkness because ang darkness they have no knowledge. Wa sila knowledge, wa sa kabalo. Mo na ang knowledge is a light. Ang mga kahibalo gipahayag na sa imo. Ang problema lang kanang light wa daw nato nasabtan. Kay ngano mo wa may magpasabot. Mo bitaw na nga din. Ang pulo sa Ginoo mao ni ang mo-comfort nato, muhatag ka nato pagsabot. Mo na iyang gingon dinhi. For sin shall not have dominion over you, for ye are not under the law, but under grace. Sa unsang paagi nga under grace ta, kanang grace dapat tuhuan ta na. Dili na pwede ka ng grace, ni kuyanap lang sa kalibutan sa mga tao kay siya napakamatay. Because grace, kung di nato natuhuan ng grace, kung tuhuan nato ng grace, nga mao ka na si Jesus Christ is amazing grace, kung sa man ato ang baton. Once we are blind, but now, nakita na nato, di ba? Kung sa man ato nakita kang Jesus Christ, ang iyang gibuhat diri, anong nagpakataos niya? Ang number 1 nga iyang gihani dinhi, gilukat ta sa sala nga mga gipambuhat nato. Unang gisaway niya ang mga para siyog mga eskriba, although bisag sila na ibalaod ni Moses,
gisaway nila nga mga maot, mga blind, mga hypocrite because dunay sila gibuhat nga wala nila gitulo ang tinuod. So giparsyal nila. Mas gutar na nato na. Muna nga kita, ingon pa sa Galatians chapter 3 verse 10, ha? Si Apostol Pablo mismo nagingon. Ingon pa niya din sa Galatians chapter 10. For as many as are of the work of the law are under the curse. Tanawa. Kung ikaw nagsimba lang ka, katungod kay imong nabasana, muna igipangwali, under gyud ka sa curse. Maabot ang panahon, tinunglo ka. O bitaw na nga atong unang-unaon nga din ang grace sa Ginoo nga ikaw gilukat. Mutuo ba ka na? Wala inong nganong muani ka kay gilukat ka. Ang mga tao nga under sa law, muani lang nga siya pwede dili, wala si kabaw nga siya bagyod. Basta nagingon ang mga pastor nga kita itaga-agrasya sa Ginoo. Unya wa nimo tuhui. For it is written, cursed is everyone one that continueth not in all things which are written in the Bible, in the book of the law, to do them. Tinunglan ng mga tao nga wa nagpadayon sa tanan butang nga naisulat dire sa libro aron iyang buhaton. Basig moingon na tama na niya ako ang mga pagsimba pagdaig. Mo bitaw na nagtuunta nga mo nang ni Anita kinapa may time. Moabot lagi ang time nga din gutmon rata. Mawala rani kay there will be a famine in the land, not of food and drink, not meat, but by the hearing of the word of God. Oh, ma-stop na din kay mo may giingon sa Ginoo. Mo bitaw na ngingon si Jesus Christ, come after me, who are thirst and hungry. Kaya nga naman, if you drink and eat this living bread and water, mo nag-iingot siya, mapuno yun ka, makatagbaw ba, aron dili nakagut mo, dili nakauhawan, pag moabot na ang mga propesya ni Amos, there will be a famine, kaya kay busog naman ka, so therefore, o di na ka mangitagwali. Kaya nga naman, moabot na gano'y gitawag og acceptable years, mo na nag-iingon, maput ka na sa in order. So, unsa pa may mong buhaton kung ang imong lawas ma-order na into a spiritual body, into a celestial body, into a corruptible body, immortal body, which is nga matod pa niya did swallowed by victory. Mo nang thanks be to God, which gave the victory. Mo nang giingon niya dito sa 15:58 nga matod pa niya, therefore my brethren, be ye still as an unmovable, always abounding in the work of God, that your labor is not in vain. Abounding ta sa work of God. Kadaani na ito matag Domingo, ang mga bulaton sa Ginoo, natuman na nato. Kung sa may bulaton sa Ginoo nato, mo bitaw na gitago ng bulaton sa Ginoo, dili lang na kang wanit ag simba diri. Amin mo sa tinod ni anita diri aron pag-honor, pag-glorify o pag-daig siyang ngalan. Nga daigo na to, awito na to. Kaya nga naman, awita na to ang Ginoo. Kaya ang iyang pulong ba, di ba, maayo kayo, amazing kayo. Ang grace niya, ang love niya, ang mercy niya, di ba, maayo na. Ang problema lang kung nakadawat ba kag mercy, nakadawat ba kag love, nakadawat ba ka anang peace nga gipadayag sa Ginoo. Mo na datong pangutana. Mo bitaw na nga usa ka butang nga din. Nga kining mga pastor mo ni mag-search ni acceptable kay dunay mga pulong diri nga dili kanang ambot pasabot ba dili angay i-challenge lang ba kundi this is a kanang gitawag og striving pod kanatay stribon kanatong kaluwasan stribon man na paningkamutan jud nato na mo na yang giingon tinunglo kung dili ta magpadayon pagbasa mo nang muani kita kanunay kay wa pa man niabot ang time, wabot ra ang time ingon ni Apostol Pablo aron kanang mga dili nato matuman. Ang Ginoo mo put on order na sa tao, mabuhat nato ng tanan. Mo na ibot pasabot ni Pablo. Nga matod pa niya tinunglo ang matag tao nga dili magpadayon sa tanang butang. Unsay naisulat diri sa basahon aron buhaton to do them naa patay buhaton.
Sa verse 14, ingon pa niya din sa matong buhaton, that the blessing of Abraham might come into Gentiles through Jesus Christ, that we might receive the promise of the Spirit through faith. Adunay promise sa atong pagtuo. Kung sa may promise sa atong pagtuo, nagtuo ka sa Ginoo, na kay madawat promise. Kung sa may madawat mo promise, kanang blessing ni Abraham, nga ikaw usa sa anak ni Abraham, mahimo kang liso kay si Abraham o gisaaran, nga din ang imo mga kaliwat sama sa bituon sa kalangitan. Dapat kita usa ka anak, di ba? Pero kana, mahimo lang na through faith. Ito ba ta? Ang Jesus Christ, come into the Gentiles through Jesus Christ. Buad to sa hintil, sabi mo, ang kaliwat ni Jesus, ni Abraham, mga udiyor ba? Mabita na nga din, magpadayon ta, continue na to ang tanan butang, nga kung sa inisulat ni basahon sa balaod, aron buhato na to, aron ang blessing ni Abraham daw, muato sa Gentiles through Jesus Christ, that we might receive the promise of the Spirit through faith. Doon na patay dawaton ka ng Spirit. Anong mahimot ang spiritual ba? Mabita, balik ta sa ayang verse, sa Galatians chapter 3 verse 2. The only word I learn of you, ingon pa ni Apostol Pablo, ha? Ang ako lang na dunggan ninyo, receive ye the Spirit by the works of the law or by the hearing of faith. Iya daw nadunggan, duha ka buok. Ang uban, matod pa niya, nadawat ng Espiritu, pinaagi sa work of the law. O ang uban, pinaagi sa pagpaminaw, kunya nito o. Asa man daw agkuan ani iyang gingon. Mabito na nga ang faith, cometh by hearing. So therefore, maminaw yun ta. Kaya ang pinaka-importante yun sa katao is ang pagpaminaw. By hearing. Matod pa niya dito. Doon ay giingon ni Jesus Christ nga diin lisod kay tuhuan. Amot kung kamo pa sa panahon ni Jesus, kusagid mo nga di mo mutuwa to eh. Naisulat na bitaw, abi namo ako nangayo ako sa Ginoo og mga milagro. Adi kamo pakitaan jud mo aron mo tuog jud mo ba. Pero dili mo pakita ang Ginoo. Daan ako sige Lord, kay na magpipulong giingon ni David. Matod pa niya, Lord, it's time to you to work that your word may not avoid. Panahon na nimo nga magbuhat ka Ginoo aron ang pulong dili nila baliwalaon. Dili nila i-avoid ba? Di tinuod ang Ginoo. Di na tinuod ang Ginoo kanang gisulti si ni Pastor Galo, dili na tinuod. Kaya nga naman ang tinuod yun nga ang Ginoo gayud napakamatay aron hatagan og grasya ang tao. Kunya ang Ginoo nagingon nga di indo na rapture, mo nang magpaabot ang tao sa rapture, which is dili lang mangandam. Mabita na asay kanang mga tao dili sila mahadlok sa Ginoo kay ngano man. Sa tinuod lang ang pulong sa Ginoo is kanang sama kuno sa fire and hammer. Sakit yun na siya bisan gani si Jesus Christ. Kabalo ba mo ni Jesus Christ? Si Jesus Christ ang pulong, niya ang pulong. Si Jesus Christ ang rock. The rock of offense, ma-offend yun ka. Kung once makadungog ka sa tinuod nga pulong, what is acceptable word? What is word of truth and upright word? Mapandol yun ka. Bisan ako, muwali ko, nausahay, mamakayon ko ba, gusto unta ko, kini mga bersikulo na ko, nga, padala na ko sa mga pastor, basig mga suko sila na ko. Nagani ko gipadala tumiyagi. Ang ila lang ang gitubag sa ako dito sa text sa iyang gingon. As long nga din ikaw nagsimba sa Ginoo, you continuing to remember that Jesus Christ is died for us daw. Maura, kaya karon about ang pagbalik ni Jesus Christ, dili na to isulti. Nga before siya mo balik, there will be a great tribulation, di na lang nato iwali. Sige lang tagsimba, mo bitaw na nagsimba ta diri aron magtuon ta sa pulong, i-continue nato aron may pawa nato kung unsa pay atong baton. Kay tinunglo ng mga tao nga wala nag-continue. Wala kita nag-continue mo nang anhi mo diri i-continue gyud na ang inyong wa panaybawan. Aron na amoy mahimo niya. Panay og mercy sa Ginoo.
Muna yang gingon sa Hebrews chapter 4, verse 2. Balikon ta sa akong gingon hard saying lisod nga pagsulti ni Jesus Christ. Diya na isulat sa John chapter 6. Kung imo nang basahon kanang John chapter 6 verse 48 to 57, dunay lisod nga pulong nga gingon dito ni Jesus Christ. Ako lang isa para sa mga tao nga niduol sa Ginoo gani. Pudya lang itong mga 12 disciples ha. Mo itong gingon ni David, ni Peter, Lord, bisag unsa pa. Ilang buhaton ako, musunod yun ko ninyo. Kay nang biya man ang uban, gawa sa 12 disciples, wala sila nang biya. Sabi mo sa gisulti ni Jesus Christ diya, ang dili mo kaon sa akong unod. Matod pa niya, dili gayud siya maluwas. Dili gayud siya mausab. Kunya ang ilang pagtuo sa mga tao, mo to akong gingon sa inyo, murag cannibals ang pagkasulti ba? Matod pa sa mga tao sa pagtuo nimo na mo Ginoo cannibals, wa sila kasabot. Mambot pa sabot ni Jesus Christ is spiritual. Karon masabtan na nato spiritual ang gingon ni Jesus Christ nga naman. Kay ang pulong naa lang gyapon. Nya si Jesus Christ wala na, di ba? Spiritual dito, pero sa ila atong tagna ato is literal. Dimuon sila ni Jesus Christ pag cannibals, nga mukhaan og tao. Pero karon may bawa na nato nga katumbot pasabot ni Jesus Christ. Maubitan na ninyo ni Jesus Christ, wala nga adlaw may bawa aran ninyo. Ang tanan akong gisulti. O man nakaibalo na gyud ko katumbot pasabot ni Jesus Christ nga kaulon ang iyang lawas. Kay ang lawas niya is mo na ang buhi nga tinapay. Nga ang lawas dahil niya sa sinugdanan, nahimo gud siyang lawas. Pulong man to. O karon makapabalibad bata? Kanang giingon dito sa John chapter 6. Labi na dito sa verse 66, nang biya ang mga tao. Tanawa sa verse 6:66, nang biya ang mga tao sa diya nga nakadungog sila. Mao bitaw na daghang ubiya sa diya nga moabot na ang 666. Nakaingon ganito nga naman sa John 6:66 pagyud giingon ni Jesus Christ o ang iya ang mga tinun-an. Katong 12 disciples tinun-an to niya napag ito'y tinun-an niya. Mga nigsunod ba? Mo tong giingon do na mang seal group atong una pod. Ya mga tinun-an dili gawat atong 12 disciples nga tinun-an gyud ni Kristo. Mo tong nambiya. Tingano di sila makadawat nga diin si Kristo kaunon kay buhi daw siyang ya kay unod na wa pa sila kasabot ato tama magyud sulti si Jesus Christ dili pa niya ipasabot to. Gituyo bitaw na nga giblind niya ang mga Hudiyo para ato kita makasabot niya di puta mo sabot. O karon siya ron di mo pasabot, wala na maging si Jesus Christ. Kung sa may buot pasabot ato. Spiritual, kaya nagpabilin pa ng pulungan na. Muna na din, ang faith, cometh by hearing. Nga naman, tungod sa Hebrews chapter 4, verse 2, ingon pa niya, for unto us was the gospel preached, as well as unto them, but the word preached did not profit them not being mixed with faith in them that heard it. Ang mga gospel ni Kristo daw kuno, o gospel, giwali, ingon po giwali ngadto kanila. But the word that preached did not profit, walay pulos ang pulong nga giwali. Nga naman, kay wa man nila halo og pagtuo nga atong mga nakadungog. Mo na nga dugay na ta nahimong Kristohanon pero hantod karon mangutana lang mao ba na mo gyapon na murag di mo dawat lang gyapon kay wa man itubo ang pagtuo kay wa man haluoy pagtuo katong nadungga nimo mga wali karon kundi pag yun ninyo haluan og pagtuo niya wa koy mahimo nga diin ang gusto sa Ginoo karon katong gingon ni Apostol Pablo nga diin dunay time nga ang Ginoo magbutang sa order ang mga tao nga diin ang iyang kaaway tumba na niya basahan niyo 1 Corinthians chapter 15 mao na atong gi-drone matud pa ni Apostol Pablo sa 1 Corinthians chapter 5. Mao na atong gigrown that kini atong mortal maswallowed by life ni kanang life nga gipadala ni Jesus Christ, gidala ni Jesus Christ, the eternal life. Kanang life nga kung ato nagtuan dili lagi mo agig kamatayon kay si Kristo na naglutat. Okay, dili mo tuwa na atong gapon do na koy istorya o Seventh Day Adventist
giingnan ako siya, doon ako gitudlo karon na ako nasabtan nga di ng tao dili dapat mamatay ka ng nangalagad. So kuyawa ano niyon siya. Unang daghan siya ay wa na bawan nga akong gisulti kay ang ilaha man good commandment lang commandment. Kung sa man pagtumana ng commandment kung why requirements. Kung sa may requirement kung walay ordinance matuman ba na nangutanon siya asa man ang requirements kung wa day mo nagabasa Bible. Commandment na mga gipangwali, mo na ang mga bulaton sa Ginoo, di mabuhat kay ngano man wa man kabalo sa requirements. Kabaw ba mo sa requirements? Kanang pagpangalagad sa Ginoo aron pagtuman sa napulo kasugo. Mao kana ang pagpanaad kung tuo ka sa require sa Ginoo, dapat kung mga lagad ka may gugma ka sa Ginoo, kinahanglan manaad ka. Mao bitang giingon ni Dios pa pagpili mo kung kinsa inyong alagaron, ang Ginoo ba diri sa atong atubangan ug ang Ginoo ba nila? Kung sa ilang gingon, ang Ginoo nga na nagluwas nato dito sa Egypto. So nagbutang si Joshua og bato. Mao ni ilana na manaad ta nga ang Ginoo gayod nga mao ang nagluwas nato gikan sa Egypto mo na itong alagaron. So dapat manaad kita. Amo manaad ba mo manglagad sa Ginoo? Ampo mo sa Ginoo Lord. Ako kanunay man ko Lord basta manaad gyud ko nimo bisag unsa pay mahitabo. Tabangi lang gyud ko, tabangi lang gyud ko. Kay wa tay mahimo, mawito nang ang mercy sa Ginoo nagpadayon pa. Pero extension lang na, extension na. Mo na mangayo ta. Mo na kanang grasya, ingon pa ni Apostol Pablo, mudro ta sa grasya sa throne of grace by mercy. Kanang magpakiluoy ba, maghangyo ba? Mo kanatong gihatag nga sacrifice. Although ingon ni sa pulong sa Ginoo, wala na gidesire kayo sa Ginoo na. Mao na itong bulaton, pero ang iyang gidesire, once nga maghatag ka og offering of sacrifice, mercy, rather than mercy, or rather than sacrifice, mercy, Diyos. Mao nang gingon, kanang imong pagdala diri because you ask mercy of God nga ang Ginoo, unsa man napasalamat? Kani atong pagani diri pasalamat man ni, tanaw si Cain ug si Abel. Si Abel, magbabantay ang karnero, doon na ginaslay time nga magpasalamat siya kay nganom na ang karnero gipalambo sa Ginoo. Si Cain mag-uuma ang iyang umahan ni lambo. Mo nang iyang pasalamatan ang Ginoo. Ang problema na ang pagpasalamat ni Cain is mali lang. Kay ngano man gihatag Ginoo niya sa Ginoo katong pinaka maot ba, maot which is nga ang Ginoo gud untay tagian na. Ang Ginoo mo'y nagpanalangin, maot hinuni mong ihatag. Moto si Abel, ginganlan sa Bible is excellent. Kaya nga naman, ang iyang aso nga gialad, nga nasunog, gidritso sa langit, ang Cain, naglibot-libot pa kay wadawata sa Ginoo. Kaya nga naman, pangit man ang iyang gialad. Munang gingon sa Malakay, pag-ala daw ka mo sa gobernador, ka ng mga piang, mga daot nga mga karniro, ihatag daw na sa gobernador. Tanawan niyo sa Malakay chapter 1. Kung dawaton ba na niya. Matod pa sa Malakay chapter 1 verse 9, kung mahimo, wa nalay halad. Kung naalay makasira ining pagsimba sa Ginoo, masirad-an na lang utani kay mali man ilang gipangbuhat. Kay wa may makasira yan, kay mao man yung balaod sa Ginoo. Mao ni sugo sa Ginoo. So therefore di gyud ta makaingon nga dili ta magalad ta. Mo bitaw na nga nag-mindful daw Ginoo ang Ginoo sa tuwa because of kita gibuhat man ta og char kanang lower than angel. Nga matod pa niya, but God crowned us in honor and glory. Nga kita mutahod ta niya, wala ka buhatan nga tao nga di mo tawod og Ginoo. Mo na tanang tao mo tawod og Ginoo pero mali lang ilang pagtahod. Their mouth and lips lang, but their heart layo sa Ginoo. Bisog makita nila nga din sila nakaila Ginoo, but indeed they deny. Sa ilang mga binuhatan nag-deny. Natoy nabasa na ko ganiha ba to ug hapon. Ikaw ng bata ato pod wa kasabot ba bro. Okay malampod. Ngano daw sigig simba unya day masuko lang gihapon. Sigig simba mo pero masuko lang day gihapon. Apit na po akong giyong tubagon ba ikaw ra may masuko gihapon. Kami wala man. Sige daw simba. Tinuod man ko di ba ang mga Kristyanon sigig na siguro to siya
kakwanan ba ginagipadalan niya. Nya kay ambot amigo to nako kay nigawas na sa akong Facebook mo to. Di ba? Sige daw simba mo kinsa basig nga ninyo ba sige simba nya masuko lang gyapon. Mo to hapit na ko yung balusan ba din na lang. Ikaw ra may sige simba niya sige kasuko. Ano pasumangil man nimo sa tao. Pero makaingon ko bang mamato mahinom ka sa tao, batuwa na mo kagalingon. Munang giingon manguha kag puling sa uban, itruso na. Puling nya imo aday na itruso. Mo bitaw nang akamo, ayon na lang mo pag-judge sa mga tao. Paningkamuti na lang nga ang Ginoo gayon mo tapos na to. Mo bitaw na i-mix ang pagtuo. Ang Thessalonians, 1 Thessalonians chapter 2 verse 13. For this cause also thank we God without ceasing. Nagpasalamat na sa Ginoo walay paghunong because when ye receive the word of God which ye heard of us, ye receive it not as the word of men, but as it is in truth the word of God which effectually worketh also in you that believe. Mo nang ingon ni Apostol Pablo sa Thessalonian. Mo na inungdan nagpasalamat sa Ginoo kamo. O nang munang niani mo din nagpasalamat mo kay gidawat ninyo ang pulong sa Ginoo, dili pulong nga inyong nadunggan nga ang tao mo ay nagwali. Kanang pastor lay nagbuot ba? Mo bitaw na gibasa gyud ako ni mo nang gingon sa Thessalonian. When ye receive the word of God which ye heard of us, ye receive it not as the word of men, dili ni ingon pulong sa tao, pulong ni sa Ginoo, di ba? Ang mo giwali pulong mo ni sa Ginoo. Mo nang wa mo nangundang, mao ba na inyong pagtuo? Mo na giingon ni Apostol Pablo, ani-ani mo rin, nagpasalamat mo diri kay ang mga pulong nga giwali ni pastor is dili pulong niya kundi dili pulong sa Ginoo. Pulong ni sa Ginoo akong gisulti ninyo. As it is in truth the word of God which effectually mo epekto ginini mo work it also in you that believe kung mutuo mo nga kining pulong akong giwali dili niya ako munang ayaw mo kasukon ako ya isog mangguga pastor mo man nagingon ni David kundi ka mangisog dili na mahitabo ang pulong sa Ginoo mo bitaw na dito sa ila wala na valiant wala na isog musulti kamaturan sa tinuod lang ang kamaturan tung unang panahon sa ila nawala na mo na si Jesus Christ ni ani siya nag-ingon I am the way the truth and the life siya na ang kamaturan kay siya mo nagsulti ang tinuod kung unsaon jud nila nga akseptahon sa Ginoo ang ilahang mga pagday pagsimba mo bitaw tunong danay gibuhat nila dito gipakita to sa video nga di nag-offer sila sacrifice gidagkutan pa ito nila gasolina, pagkuhan nila, wag yun ni siga. Kaya nga naman, abi nila, gidawat pa sila sa Ginoo. Mo bitaw na kaning tanang butang karon spiritually, nga mao bitaw ni kini ang atong balay, hapit na ni matumpag ni balay sa Ginoo. Ipaila lang ni, kaning pulong sa Ginoo, mo'y ato ang dapat itamod. I-build up na inyong kagalingon, ha. Total, mawala man yun yung butang ba. Mo nangingon siya nga ang simbahan, ang balay sa Ginoo, dili binuhat og tao. Muna ayaw mo pag kang kini nga madaot na, mawala na, mo bitaw nag-arkilat na diri, ambot kung tugot pa ang Ginoo nga, i-extend ta ni, napatay time, i-extend ta ni. Ang importante, ang gusto din sa Ginoo, abi nimo ang siya kung ibawaan diri, nga ngayon, mga materialis nga butang, aron ipaayo ni. Pero ang gusto gid sa Ginoo, nga kinipulong sa Ginoo, nga ang inyong kaugalingon, mao ka na ang balay sa Dios. Mo na nga gusto sa Ginoo nga i-build up na aron pag abot sa order makabatuntaan ang gitawag must be put into order nga mailisan yun niya ang atuang lawas nga madunot ngadto sa dili madunot mo na inungdan nga diin kining pulong sa Ginoo kining gospel dili ni magpulos ni adto mga nagapaminaw kung dili haluan og pagtuo kinahanglan gyud pagtuo ha kay sila wala nila itulo ang pagtumo ng si Jesus Christ ningon oh faithless generation perverse mabaliktaron gibaliktad nila ang tanang mga sugo sa Ginoo bisa nagtuman sila sa pulong sa Ginoo faithless sila mo bitaw na nakita